Mosobra sa tunga sa average rainfall sa buwan sa Agosto ang nasinating uwan sa Sugbo kagabi. Matod sa pag-asa, samtang bisan kung nagpalayo na ang low pressure area, masinati gihapon ang pagbunok sa uwan ilabi na sa hapon o sa gabi. Hangtod karong gabi. Ano ang report? Moabot sa 66.2 millimeters o 331,000 drums per square kilometer ang nabubo nga uwan dinhi sa Sugbo gikan sa alas 6:50 kagabi hangtod alas 5 kaganihang kadlawon. Kung basihan ang average rainfall o ang kasagarang gidaghanon sa uwan nga masinati sa buwan sa Agosto nga 157.9 millimeters ang nasinati kagabi mosobra sa tunga sa buwan. Kung atong catchment basin ganang standard na basketball court, kung atong punuhay sama kadakad sa usa ka basketball court, ang katong 66.2 millimeters mo tala ko siya og sukod siya og 144 drums. So gito siya intense to torrential nga mga pag-ulan atong nasinati kagabi. Gipasabot ni Romeo Aguirre, weather specialist sa Pag-asa Visayas, nga ang uwan kagabi epekto sa hinungdan sa low pressure area ug sa nagkakusog nga habagat. Ug bisan kung nagpalayo na ang low pressure area, posible gihapong masinati ang mga pagbunok sa uwan matag hapon hangtod na sa gabi, hangtod karong Domingo. Busa publiko gipahimangnuan nga magmatngon batok sa mga landslide ug mga pagbaha. So, dili halayo man nga katong mga ulan kagabi, pwede pa gyud masundan og laing mga pag-ulan nga bunot gihapon until na sa adlaw nga Domingo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.